dapit. Panalangin ni ang mga nagapaminaw. Hinaot pa nga imo silang giyahan sa paghangop sa mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagamanduan sa pagsubay sa dalan nga uyon sa imong kabubuton. Amo kining ginapangayo tungod lamang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga igala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako yamot sa makanunayon ninyo nga pagpakigdugtong dinhi sa atong programa sa kahanginan. Jesus is our hope. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Maayong hapon ug maayong gabi sa tanan ug ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Well, mga gala, sa gihapon sa dili pa ta mo irog ngadto sa pinaka main portion sa atong programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message kining atong cellphone, no? 209 naman hinuon ni kabuok imbes nag 100 plus na lang unta to, no? Okay, maayong gabi ninyo din ha, sir. Kanunay ming nagsunod sa inyong pang-programa. Si Nestor di ay ni sir, inyo gyud ning diehard nga nagsunod sa inyong programa. Bahalag maawahi ang panihapon basta nga maka sugod jud sa pagpaminaw kay naganahan naman hinuon ko nga mamati ron og Biblia, sir. Sa una wa man koy ando, wa man koy ando pagpaminaw og pulong des Biblia, di ay pulong gyud kana sa atong makagagahom. Salamat sa pagbasa sa akong text, sir. Okay, salamat po Brother Nestor, no, sa inyong pagpaminaw sa atong programa. So nindot na nga gibati nimo ang katahom ug kanindot pamation sa pulong sa Dios, and hopefully nga moabot ang panahon nga ilhon nimo ang kamaturan ug imong sundon alagaron ang atong labaw nga makagagahom. Maayong gabi sa inyong upat diha, Brad John. Okay, duhara mi karon kay wa pa si Pastor Merjon Kabagi ug si Pastor Joel Tirana kay naapay mga ingnon tagi priority sa pagkakaroon. As of now, kami pa ang duha ni Brother Libby. Maayong gabi sa inyong upat diha, Brad John og Brad Libby og Brad Joel og Brad Tirana. Ani kami namati ni tibuok pamilya og akong silingan. Bisan dili ako pirmi makateg sa inyong programa, pirmi kaming mamati si Joel ni sa Kaukab, Almeria, Biliran. Salamat sa pagbasa. Okay, Brother Joel diha sa Kaukab, Almeria, Biliran, may gabi ninyo niya. Salamat sa pagpaminaw sa inyong mga silingan, no? Niya hinaot pang dili lang ta diha kutob maminaw kundi ato gyung sundon ang Ginoong kanunay nagpaabot og nanginhanglan nato nga moduol ta niya. Sir, duna lang unta mi diri pangutana man ni, so dili lang usaha kay naaman tay pangutanang padayunan pa nato og pagtubag panginahanglan ni Brother Francisco Rogelio usa ka iglesia sa Dios, no? Okay, Brad Jun, alang sa atong texter karon ug sa tanang naminaw sa wala pa makakaplag sa kamaturan, palihog ayaw ninyo isalikway ang mga pagpasabot nilang Brad Jun kay labihan gyud ka tin-aw. Agi kani kang Ninong Duming Bunukan. Salamat ninong. O sabi ni Ninang Puretya og ni Ma'am DC og ni Ma'am Ethel Bunukan. Mayong gabi inyo din ha, ma'am. Okay. Ayong gabi ninyo, sir. Doon na lang ni pangutana. So dili lang pud usa nino. Di na lang gid nato nila huson kay di magid gihapon ni matubag niya atong oras atong gigukod. Pangutana man ni. Ayong gabi bro Arnold. Ayong gabi Brad Arnold, Brad Nimi, hilig ni mo request ko kantang title wa naibili ang kinabuhi o para sa Miyerkules, Brad, dili kabayran sa lapi ni Bulawan. Salamat, Brad. God bless you, Brad. Name hilig ni sa Golden Hills SDA Church na Ilod, Bago City, Cebu. Murag na rongsan si pare ni kay adto unta ni kang Brad Arnold, pero sagdi lang
Okay, good evening ninyong tanan sa Station Radyon. Ako lang i-great og maayong pagpaminaw sa tanang mga kaigsunan ingon man ni Sister Gloria dito og Brad Amid Maloya. Agi kani kang Ninong Doming Bunukan. Sir, ako nga ipanamyaw ang akon gid nga mama nga gapalamati sa sini nga programa kag kabay pa si mama makabato na sing pulong sa Dios kag tani maupod man siya sa pagpangalagad sa sini nga mga tinion kay ari na gid kita sa malipot nga panahon. Okay, salamat no. Way mo man ginsiling di ang pangalan sang mama mo kag ikaw ay gid man pangalan di pero ginbasa ko nang imo nga mensahe kag kabay pa nga ang mama mo makahimo sa pagsunod sa pag-alagad sang aton buhi nga Dios. Okay, maayong gabi mga brad, padayon kamo pagwali, pulong sa Dios balaan buluhaton. Agi kan ikang Brad Justin no. Usa ka born again. So Brad Justin, salamat kanunay nga pagpaminaw sa ato nga programa. Okay, sir amo nga pangutana di gihapon ni. So okay lang di pa tani kuan ning pangutana ha. Kay di apatay gipadayunan sa pagtubag nga pangutana. Well, atong iadto kang Brother Libby ang sa di pa niya ibanan pod ang iyang kuan, ang iyang diha pipila ka mga text message pastilan ni ay daghang text message pagani day nga mga bahaw na. Okay, ipalihog ra gud usa ko og basa diha tan-aw ng atong monitor Brother Libby kay basig mo reload na pod hinaon na aron. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga listener og sa tanan natong mga viewers. Welcome ang tanan sa ato nga talamanon sa Jesus is our hope. Ato ning pambasahon kining niya karon sa screen ang nagapakig-uban kanato through live streaming sa atong Facebook live no. Sa mo lang ihangyo sa atong makahigalaan aron mo makita nato diri higala ang inyong mga ngalan. So bisag gamay lang ang message sa inyong ibutang sa diha nga mag-view mo, makita na namo diri no. Okay, ato ning basahon ang mga kahigalaan nato nga nagtan-aw karon. Nakiguban nato karon gabi na si Lindsay Anciano. Good evening kaninyong tanan og sa tanang naminaw. God bless po. Okay. Salamat. Aniya po si Brother Gerardo Lobitania, si Brother Luloy sa Australia. So may gabi Brother Luloy, uban siyang family. Kanya siya misay, good evening brother. Good sound tonight. Okay, salamat ka. Okay, dali may gabi inyo diha. Dali Mami Banji sa inyo mga kabataan ang Ginoo magpakamayog, magpanalangin yung tanan diha sa Australia. Niyasab nakiguban nato si Brother Cirilo Felicio. O niya siya mensahe gipadangat karong gabi na. Mayong gabi Brad John og Brad Libby og sa tanan nga naga-monitor sa Facebook okay, sa Facebook Live og nagapaminaw sa DYC Imbugo sa inyong tulamanon nga Jesus is our hope. Greetings from Cirilo Felicio og Tabuk, Mandawi City, Cebu og sa tanan nga taga Magikay SDA Church. Marang na ni magsimbahan si Brother Felicio sa Magikay no. Time welcome Brother Cirilo. Makabisita ko diha ana nga simbahan na kay mo ginay unang simbahan sa Adventist nga akong natumban des Magikay. Niya sad si Brother Ronald Duran. Good eves mga brad. So good eves also Brother Ronald. Niya si Brother Joseph Kimno ato ning basahon ang iyang mensahe. Mayong gabi usab diha kaninyo sir og Pastor Joel og sa tanan nga nagaminaw o gatan-aw sa live karon. Mayong gabi usab diha kaninyo mga igsuon og salamat sa inyo nga kanunay nga pagpaminaw o gatan-aw sa live og padayon ta mga igsuon. Salamat usab sa pagbasa sir and God bless. Keep safe. Happy midweek sa tanan. Kiniyasad si Sister Jovelyn Edar de Sabelle. O niya siya mensahe.
Mayong gabi sa inyo, Kuya John, Kuya Libby, palihog ko great og advance happy birthday sa brother-in-law Rowan Disabilie o Kuya CJ ni siya og sige ni siya og paminaw sa atong programa. God bless. Salamat. Salamat Kinsa po. ni i-advance ni Inday Bilin og kuan? Rowan Disabilie. Brother Rowan Disabilie, advance happy birthday gikan sa imong sister-in-law o gikan po damo diri sa Jesus is our hope. Once again, happy birthday advance. Okay, ato nito naon sa atong cellphone higala. Hi Kuya, good eves. Greet sa akong si John Jerry Arcelias taga anunang Murok Bugo. Ako sani purok saging ni. Puror man gud diri. Jerry Arcelias taga anunang Bugo ko. Purok saging. Okay, maayong gabi dia sa mga higalan tos purok saging no si Jerry Arcelias. So hinaot pa Brother Jerry nga kanunay kang mamati usab sa atong tulamanon dinhi sa radio. Okay sir, mo-greet lang ko sa akong papa og tatay og lula og si lula si Jasmine sa Argawanon. Okay, maayong gabi sa tanan taga Argawanon nga naminaw karon. Pagyod, Bradlibe atong kalibutan karon. Panahon na delikado na kaayo kay ang mga tao, mga satanas nga kriminal na Brad. Kadang amigo ni Brother John. Okay, sir. May gabi sir. Si Jasmine sa Argawanon, naglanog-lanog. Mudinhi sa Argawanon. Salamat kayo no. Naglanog-lanog diya atong tulamanon. O mahinaot nga doon na tayo makuha sa mga mapagtulunan sa atong pagpaminaw sa ato nga tulamanon. Bueno, ato sa ning basahon kining ato nakita sa screen karon. Gikan Brother Joseph, manihapon di ay taninyo sir mga igsoon. Barbecue lang yun nga manok ang sudan. God bless. Yayan lang Brother Joseph. Kami Brother Joseph makapanihapon mi uli na sa balay. Niyasad si Mariter Tanyo Arrogante. Good PM. Happy birthday Ria Risoor. Naminaw mi diri sa ilang Risoor family. Birthday dero ni Ria no. So may pagpaminaw no diha ng Brother Alvin karon diha. Diha sa Kadwawan. Dia po si Darren Joy Bitos. May gabi niyo din Inday ni mama o ni isaw. May gabi niyo din tanan. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, sige. Francisco Rogelio, no? Ang relihiyon ni Francisco Rogelio, Diyos Amahan. Pero wa na ni siya mosimba kay lagi doon na siya daghang mga nasabta na di sa Biblia ato ginisuking tigpaminaw. So Brother Julio, sagdi lang kay kining tanang mga teksto nga among gihisgotan dire ako raning i-text unya diha nimo. Okay, salamat sa inyo. Unsa di ay nang moral law og ceremonial law? Pwede matun-an sir? Yes, niya ato na ning gitagaag pansen, no? Gabi-gabi iba-iba nga mga punto nga atong gipanghisgutan kay napulo ni kasugo. So kagabi naghisguta sa una ug ikaduhang sugo, karon pod ato gihapon ning paghisgutan ang ikaduha ngadto na sa ikatulo. So ang atong hisgutan may tungod na pulo kasugo ang moral law. Human sa napulo kasugo o kun moral law adto ta sa ceremonial law. So dinhi atong makita no kagabi atong gihisgutan nga ang Ginoo naghatag gid siya og napulo kasugo nga iyang gisulat diha sa duha ka papan nga bato nga gisulat niya pinaagi sa iyang kaugalingong tudlo. Unya huna-hunaan ninyo kay naa may tudlo ang Ginoo diha ra bagid pod kutob tudlo lang wa nay uban pa nga mga bahin sa personahe. Mauna nga
magbantay ta sa atong pagpamalandong, sa atong pagpangalagad tungod kay sa adlaw unya sa katapusan madisappoint ra unya ta nga atong ginahuna naa na ta susto unya sipyat niya ita. Well, atong gihisgutan kagabi mahitungod sa una ug ikaduhang sugo. Ang una naghisgot nga dili una di magbaton og lain nga Dios. Pangalawa di magbuhat og mga larawan og mga linilok o dili iyokbo o dili muyokbo ngadto sa mga larawan, mga kinulit o mga linilok. Dinhi kung atong na inahinumduman ninyo sumala sa Deuteronomio 16:22 hilabihan ka klaro og katin-aw dinhi og hilabihan ka bug-at ang mga pulo nga nahisulat dinhi nagingod dili kausab magpatindog og larawan alang kanimo nga ginadumtan ni Hiyuba nga imong Dios. Ikaw karon mga kaigsunan naminaw ka mangyud unsa kalig-on para nimo ang imong gibarugan o gituhuan karon diha sa imong kasing-kasing ug ang pulong sa Dios nga imong nadungog ug nabati karon. Asa may imong padayunan og sunod kanang imong namatan og mahayag, kanang imong naandan o kining imong nadungog og nabati karon nga ang mga larawan o linilok ginadumtan man gyud ay kana sa Ginoo. Karon kung maghisgot gyud ta og kaluwasan kay maura man gyud na ang pinakaimportante sa atong kinabuhi karon. Tungod kay bisan pag maangkon nato ang tanang bahandi sa tibuok kalibutan unya mapildi ang atong kalag, malaglag ta wa gihapon nay kapuslanan kay ang atong bahandi nga naangkon dili kana makaluwas nato, dili pud makatabang sa atong kaluwasan, lalong-lalo na kanang mga kinulit larawan o linilok di pud na makahatag og tabang nimo alang sa imong ikaluwas. Kung atong basahod dinhi sa 45:20 sa Isayas nag-ingod dinhi, panagtigom kamo o panganhi paduol kamo sa tingob, kamo nga nagpakagawa sa mga nasod, wala ing kahibalo kadtong nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan ug na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Tungod niini ang Biblia naghatag gyud og klaro nga dili gyud na makaluwas ang mga larawan og linilok. Tungod kay dili man makaluwas unsa man ang kahimuan ni ana diha nimo nga kung atong basahon ang Salmo kapitulo 5:15 3 ngadto 8 nga ang mga larawan na ay mata dili makakita, na ay mga dalunggan dili makadungog, og na ay ilong di kapanimaho, unya na ay baba dili makasulti, may kamot dili makahikap, og unya na ay tiil dili makalakaw. Sa atong gimasa sa Isaias 45:20 dili gid na makaluwas nato. Well, ang pangutana unsay imong gihulat o gipaabot nga makahimo og butang para nimo kay dili man makaluwas. Naay kamot dili kahikap, naay baba di kasulti, naay ilong di kapanimaho, naay mata dili makakita, naay dalunggan di makadungog. Ug tungod niini mga kaigsuunan ko, kung pabilin gyud ka nga nagsupak diha sa kabubuton o pulong sa Dios, walay magbuot nimo ni ana, ug kini nga programa wala kahilabti kun dili ginapasabot ka lamang aron nga sa dili pa moabot ang adlaw sa katapusan o paghukom, nasultian ka na sa husto unta nga sundon og tumanon nato karon. Karon kung atong tan-aw dinhi kung unsa ang gipasabot dinhi sumala sa Pinadayag 21:8 nag-ingon, apan alang sa mga talawan, dili man ni ingon nga paghisgot dinhi talawan nga kanang di kamusukol, kundili na ay mga tao nga nakadungog na unta sila, nasayod na unta sila sa mensahe sa pulong sa Ginoo, nakasabot sila pero kay ang ilang ginikanan, ilahang mga anak dili mo sugot kay lagi kuno, gisuportaran na lang sila mga tiguang na. So ang Biblia naghisgot nga kining mga tao na mga talawan, mga walay kaisog sa paggunit sa kamaturan sa pagdapig diha sa Ginoo. So mo ni ang gisgutan alang sa mga talawan, mo ni nga
kanana ang gisguta dinhi sa popular version. Naging ano? Apan alang sa mga talawan o sa mga dili matinuohon. Na mga talawan nga di mo sunod sa pulong sa Ginoo, kay di mo sugot ang mga anak, di mo sugot ang ginikanan, di mo sugot ang ugangan, mga talawan na og sunod. Ug sa mga dili matinuohon na ay mga tao nga bisag nakadungog na, nakabati na, nakasabot sila, dili gyud gihapon mo tuo. Mo ning gisgutan sa Biblia, dili mga matinuohon. Sunod, ug sa mga malaway na ay mga kinaiyas taong lisod gyud nimong sabton, lisod nimong dalhon nganuman labihan kalaway ug mga kinaiya. Sunod alang sa mga mumuno, kay mauning mga tao nga dili mo sunod sa napulo ka sugo, pag di ka magpatay unang gitawag mga mamumuno. Unya nagingon ug ang makighilawason sa ato nirong basahon nis ang ulain nga salin, nagingon makighilawason o sa mga lumayan o sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos o tanang mga bakakon. Ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So kung ikaw nagpadayon ni ining mga butanga, ang naghulat nagpaabot nimo unya sa adlaw sa katapusan, mao ang kalayo sa impyerno ug kanang gitawag og ikaduhang kamatayon. Kay ang kamatayon nga atong maangkon karon bayad man ni sa sala, apan ang kanang gitawag og ikaduha unya nga kamatayon mao na ang silot sa atong mga kasalaanan. Ako rugong basahon dinhin ing salin ang pulo sa Dios, ang bag-ong kasabutan sa Pinadayag 21:8 nagingon, apan ang mga nangahadlok nga mosunod kanako, mao lagi na sa atong gibasa sa usa ka translation, mga talawan. Muna mahadlok mo sunod sa Ginoo, kay ang anak ang di mo sugot, ang ginikanan di mo sugot, ang asawa di mo sugot. Muna nga mga talawan ang gisgutan. Pero sa ato salin nga atong gibasa, apan sa mga nangahadlok nga mosunod kanako, ang wala nagatuo kanako, ang mga nagabuhat og malaway, ang mga mamumuno, ang mga nakighilawas gawas sa kaminyoon. Mo na nga huna-huna aging daan kung na pahaom ba nas kabubuton sa Ginoo ng imong pagsigig pamutakal, kay ang gitugutan man gyud ining pagighilawas ang kaminyoon ra magyud pasabot bana og asawa. Pero og makig-ismiringhoy ka na kay lagi gwapo ka kana imo ginang tulubagon unya sa Ginoo sa adlaw sa katapusan. Unya nagingon dinhi ang mga salamangkiro, ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos ug ang tanang mga bakakon. Mao na nga sa pagsigi nimong pamakak, day lagi ka man mosunod sa pulong sa Ginoo, sugos Ginoo, bakakon. Ang lugar nga alang kanila, tanaw ang lugar nga alang kanila mao ang linaw nga nagadilaab ug kalayo nga may asupre, mao kini ang gitawag nga ikaduhang kamatayon. So kining nadungog na sa kadaghanan kining kalayo sa impierno, matagamtaman unya kini, masaksihan unya kini sa adlaw na sa katapusan. So ingon na ang pulong sa Ginoo nga naghatag og katin-awan nato. So ato pang basahon ang dugang pa nga ingod dinhi nga walay luna diha sa kaluwasan ang tao nga nagsupak niining napulo kasugo. Tandaan ninyo napulo kasugo gining gisgutan, kay kanang di ka magpatay na amanas napulo kasugo. O gunya nga kung atong tan-aw dinhi sumala sa nahaunang Korinto, kay niya pamanta sa mga larawan o mga linilok sa ikaduhang sugo diha sa napulo kasugo. Sumala sa nahaunang Korinto kapitulo 6 versikulo 9 ug 10 sa gisulat ni Apostol Pablo, dili ba nga ang mga taong nagabuhat og dautan dili magapanunod sa gingharian sa Dios? Kamo diha uyon mo aning gisulti ni San Pablo nga ang mga nagbuhat og dautan dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Murag uyon siguro mo gisulti ni San Pablo nga ang mga taong na nagbuhat og dautan dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Unya ipadayon ako basa, busa ayaw ninyo limbungi ang inyong kaugalingon. Mo niya
kay dili gayud makapanunod sa gingharian sa Dios ang mga makighilawas gawas sa kaminyoon. Mauna nga i-precious gid ninyo ang inyong kaminyoon, kay ang gitugot ras Ginoo ang bana og asawa. Ayaw hugaw-hugawi ang imong kaminyoon, nga kung mauna man lang na nga di ka makuntinto sa imong asawa, di ka makuntinto sa imong bana, nganong nagminyo pamangka, nga dako man ang sala diha sa tubangan sa Ginoo. Ang pagpakighilawas gitugot na sa bana ug asawa, pero matod pa dinhi ang nakighilawas gawas sa kaminyoon, ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos, ang mga mananapaw, unya naamanas na po kasugong di ka manapaw, ang mga lalaking nagabaligya sa ilang dungog, ang mga lalaking makighilawas sa sama nilang lalaki, o mauni ang gisgutan sa Diyos nagingon, ang mga kawatan, huna-huna agyod ninyo na, nga pagdili ninyo na gisunod kay kining gipanghisgutan din ng mga sugo, maning naas po kasugo, matod pa dili makasunod sa gingharian sa Dios. Ang mga kawatan, ang mga hakug, ang mga palahubog, kalom na diha nga pagkasulti. Huna-huna kuno ka. Sa inyong huna-huna ba, sayon ra gyud na kaayo nga butang, pagsige niyo ga yahubog, wala kay nga naman dili gid na makasunod sa gingharian sa langit. Ato ning gibasa, pero wa ko mag-ingon ayaw na maghubog-hubog, pero gibasa ta lang ni. Nagingon ang mga mapasipalahon, kining mga tao hilig ay mag-text-text, mga yama-yama, mga pagpasipala, gisulti na ng daan sa Biblia nga di makasunod sa gingharian sa langit. So kung naa may taong nagpasipala nimo, ang alkanse ana siya sa adlaw sa katapusan, kay ang pagkadili magud niya makasunod sa gingharian sa langit. Nagingon dinhi og ang mga mangingilad. Kana bang mga taong manunto lang, mangilad, mauning gihisgutan dinhi, mauni ang ikaduhang sugo diha sa 10 ka sugo. May tungod nis mga larawan o mga linilok nga wa giluna didto sa gingharian sa langit, meaning nga kung kining mga butangan naa ninimo karon, gihukman kanang daan sa Biblia. Well, adto ta sa ikatulong sugo diha sa 10 ka sugo, sumala sa atong mabasa dinhi sa Exodo, kapitulo 20 versikulo 7. Exodo kapitulo 20 versikulo 7 nag-ingon dinhi, matud pa, dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala, kay siya dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Dinhi mahuna-huna mo kung unsa di ay kasagrado ang pangalan sa Dios, nga dili gini mo angay pagagamiton sa mga hinubog-hubog nga butang, kay matud pa ang Dios dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa ihang ngalan sa pasipala. So karong gabi una mga kaigsunan, gisultian ta nga atong i-precious ang ngalan sa Dios, kay ang Dios dili siya mag-isip nga walay sala ni adtong taong nagagamit sa ngalan sa Dios sa pasipala. Kana ang ikatulong sugo diha sa 10 ka sugo. Well, ato ning hisgutan na ang ikaupat. Diin kining ikaupat nga sugo, mauni ang kadaghanan nga gisupak sa mga nangalagad karon, kadaghanan gisupak sa mga pundo karon. Ayaw kalimot nga ang nagtumas kinatibukas kasuguan, apan naglapas o sa kabahin ni ini, siya nahimong malinapason sa tanan ni ini. Well, adto ta sa ikaupat nga sugo diha sa 10 ka sugo, nagingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Unsa may inyong pamalandong ni ining puntuha sa pagkasulti? Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Meaning nga dunag yoy adlaw nga igpapahulay nga hinumduman aron balaanon. So kanang giingon, remember the Sabbath day to keep it holy. Buot ipasabot nga gusto sa Dios nga ang adlaw nga igpapahulay dili kalimtan sa tao. Hinumduman kini siya kay aron unsaon balaanon.
Karon ang usa ka semana dunay 7 ka adlaw. Sa 7 ka adlaw asa niini ang gipasabot sa Dios nga maong adlaw igpapahulay aron hinumduman og balaanon. Atong basahon ang 9 muna nagingon. Sa 6 ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. So timan nga sa 7 ka adlaw ang Dios naghatag lamang og authority ngadto sa tao nga ang tao magtrabaho 6 ra gyud ka adlaw. Unya ang usa ka semana naa may 7 ka adlaw. Unya 6 ra man ka adlaw ang gitugot sa Dios nga magbuhat siya sa iyang buluhaton. Unya nag-inom ingon man siya hinumduman mo ang adlaw igpapahulay. Unsa maning adlaw nga adlaw igpapahulay? Ikapila maning adlaw sa 7 ka adlaw sa usa ka semana kay 6 ka adlaw ang tao magtrabaho. Dinhi sa 10 kung atong basahon nagingon, apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang hiyubang nga imong Dios, nining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga naasulod sa imong mga pultahan. Dinhi kung atong tan-aw dinhi, klaro na gyud hinuon nga sa 7 ka adlaw sa usa ka semana ang adlaw nga igpapahulay nga hinumduman og balaanon ang adlaw nga ika-7. Mauna ang adlaw nga igpapahulay. Diin gidili sa Ginoo ang tao nga magtrabaho bisan pang imong anak nga lalaki, bisan pa ang imong anak nga babae, bisan pa ang imong sulugoong lalaki, sulugoong babae, bisan pang imong kahayupan, ni ang imong dumuluong bisita nga naa sulod sa imong mga puloy-anan. Busa kamong mga ginikanan dinha, naay inyong mga anak nakahuman na og eskwela, pero dili na magpasuhito sa inyo, naaraghapon ipon og puyo diha sa inyo, og pagkaadlaw ng igpapahulay, imbis mo adtog simbahan mo adtos trabahoan, butang ka na nga wa ninyo tagai og importansya, kay gibawal gyud bisan pang imong kahayupan, bisan ang imong bisita nga naa sulod sa imong puloy-anan, dili gyud magtrabaho niining adlaw. Busa hatagi ninyo og husay ang inyong puloy-anan kay naog naamoy mga anak nga imbis mo adtog simbahan mo adto na hinuon og trabahoan sa adlaw igpapahulay. Ayaw kalimot nga kung imong gituman ang tanan apan usay imong gilapas, nahimo kang malinapason sa tanan. So kini klaro kaayo nga ang gipasabot dinhi sa Biblia kadtong adlaw nga ika-7 maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang sa Ginoo. Mauning adlaw nga kun atong basahon sumala sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12 ug 20 mao ni ang gihisgutan dinhi sa mao nga bersikulo, hilabihan ka tin-aw, hilabihan ka kananaang kaklaro, unta dili lubog ang inyong kasing-kasing og salabutan, tin-aw sa gyapon sama ka tin-aw sa pulo nga inyong nadungog og nabati karon. Kung atong basahon dinhi timan-i nga ang adlaw ika-7 maunay usa ka adlaw nga igpapahulay alang sa Ginoo. Unya nag-ingon dinhi sa 12 sa Ezekiel 20:12 ug 20, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw igpapahulay aron mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kanila, aron sila makailang nga ako mausyubang nga nagbalaan kanila. Tanawa kuno og unsa ni kaimportante para nimo samtang nangalagad kas Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay aron mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kanila, ug makaila sila nga ako ang Dios nga nagbalaan kanila. Mas maayo pa ang imong manok nga imong gibuhian kay imong gibutangan og timaan. Unya ang imong manok bisag muipon ngadto sa laing manok sa silingan parehag balhibo, apan imo gihapong mailhan ang imo tungod kay nganuman duna kamay timaan nga gibutang. Sa samang pagkaagi,
hilabihang daghana ang pundok nga nang lutaw karon, pulos nag-angkon nagpailang nga iyas Ginoo, pulos nag-angkon nagpailang naas kamatuoran, pero niining tanan bisan asa pa kamuadto mailhan ra gihapon unsaon pag-ila sa adlawng igpapahulay, kay matud paggihatag ko kanila ang akong adlawng ipapahulay aron mahimong usa ka timaan taliwala kanako ug kanila ug makaila sila nga ako ang Dios nga nagbalaan kanila. Tungod niini ang Dios man ang naghatag ug ang gihatagan kitang tao unta ato na ning dawaton, kay gihatag manis Ginoo kay kini usa ka timaan aron ta matiman-an. Nag-ingon dinhi sa 20, no? Ug balaan na ang akong adlawng igpapahulay ug sila mahimong usa ka timaan ka taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makailang nga ako mosyuba nga inyong Dios. Timan sa pag-ingon sa Ginoo, and hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. So ingon ni ana katinaw nga diha sa napulo ka sugo, ang ikaupat nga sugo maugyod ni ang adlaw nga igpapahulay. Tungod niini mga kaigsuonan, ugma sa gabii at di ata aning puntuhan ning urong, ugma sa gabii ato ning padayunan, ato ning padayunan, ugma sa gabii ang pagpasabot mahitungod niini, no? Ikaupat ni nga sugo des napulo ka sugo nga mao ang moral law. Well, sa dili pa si Brother Libby, no, maghatag og dugang pagpatinaw ani. Ipalihog ragod ko Brother Libby og liili usa diha sa atong monitor. Okay, daghang salamat Brother John at rin tanahon ni si Engineer Ernie Catayos sa UAE. Love this. Niya po si Althea Kuliamat Insenso. Mayong gabi Kuya John, Kuya Libby, nagtanaw mi karon sa live. Oh, may gabi sa mga Insenso family. Belyaba kauban akong papa Kokoy o Mama Arlen Insenso. Oh, may gabi inyo diha Brother Kokoy. Og sa akong mga kuya, mga gwapo. Tinuod na, mga gwapo ni sila Brother Libby. Niyasad si Atam Aliket, yes sir. Happy midweek sa inyong tanan. Niya misayas Brother Joseph, igsoon ang kasuguan hangtod karon. Anaalang gihapon, importante kayo na kay maunay silyo o timaan kon nangalagad gyud ta nga matinud-anon sa Dios. Kay kung naa kay matuod nga Dios, ayaw pagbaton og laing Dios, kay masuko man ang atong Ginoo. Okay, salamat Brother Joseph, no, maayong gabi sa tanan nga tagabaas nga naminaw sa programa. So mapadayon ta mga higala sa paghatag og tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So ang pangutana gusto siyang masayod, no? May tungod sa ceremonial o sa moral law. Ani ang atong giuna pag-discuss ang mahitungod sa moral law nga mao ang napulo kasugo, no? So kanang pulong moral maayo ng pamatasan. Unang balaod sa maayong pamatasan ang napulo kasugo ng moral law. Atong gipangbasa gabi ang mga scholar sa Biblia nakasabot sila mahitungod sa kalainan sa moral o sa ceremonial law. Ang ceremonial law gipasabot nila katuning ilang seremonyas sa mga Israelites sa unang panahon, katong mga paghalad-halad o mga karnero. O niya ang guideline ni adto dito sa sanktuaryo, manang gisulat sa linukot nga basahon, mao na ang ceremonial law, mga instructions katong gisulat sa basahon mga higala. Instruction to about sa ceremonial law. O niya ako ni sublion,
ang mga scholars Biblia nagpamatuod sila mahitungod sa moral law. Oh, nga naman nga ang SDA wa naman sad nag halad-halad karog mga karniro. Ato ning basahon una ang mga kasaligan nga mga pagpamatuod gikan sa mga nagkalain-lain nga mga leader o mga scholars Biblia higala. Ang founder sa Methodist Church, Methodista, sayang libro nga The Works of Reverend John Wesley sa Volume 5, 3rd edition, 1829 sa page 311, iyang gipamatuod nga matod pa niya, the moral law contained in the Ten Commandments and enforced by the prophets. Christ did not take away. It was not the design of his coming to revoke any part of this. This is a law which never can be broken. So ang pamatuod gihisgutan higala nga ang kini gitawag og moral law sudanan kini sa napulo ka sugo. Giso dinhi gitingob mo ni gitawag moral law. Kana napulo ka sugo moral law na siya. O niya matod pa gisugo kini ni Kristo og si Kristo mahigala wala magsalikway ni ini. Dili daw design sa iyang pag-anhi nga dunay usa nga iyang wagtangon sa moral law. So pamatuod ni John Wesley, dili ni siya SDA mga higala. Nakasabot siya unsa ang moral law nga balaod kinis maayong pamatasan nga matod pa dili disenyo sa pag-ani ni Kristo sa una nga dunay usa nga wagtangon sa napulo ka sugo. Ay mga higala ron nga giwagtang gyud ang napulo ka sugo kay wa na gyud napulo. Nya ingos sabihin John Wesley, way usa nga mawagtang ani. Kay kun wagtangon tan higala di na ni nato sundon ang moral law. Nagpasabot na nga dili na ta moral, immoral na ta higala. Wala na tay maayong pamatasan kung atong wagtangon ang gitawag og napulo ka sugo. Di pamatuod pag dinhi sa unahan, every part of this moral law must remain in the force upon all mankind and in all ages. Gipadayon pagid niya paghisgot siyang libro nga matagbahin niining napulo ka sugo magpabilin kini nga gisugo ngadto sa tanan nga mga tao ug ngadto sa tanang mga katuigan. Tanang mga tao ngadto sa tanang katuigan. Nay uban maingon nga sa Israel na wala po Judeo, pero pamatuod ni John Wesley tanang mga tao. Nainsakto siya ani iyang pamahayag nga naman kay atong mabasa igala si Ecclesiastes 12 versikulo 13. Ang tanang butang na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. So naghisgot ang Biblia nga katungdanan sa tao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. So gipamato ni John Wesley nga gisugo kini sa tanan nga mga tao og sa tanan nga mga katuigan mga higala. So nagpasabot nga naisakto siya sa gipahayag sa Biblia nga ang napulo ka sugo dili lang para sa mga Hudyo kundi apil data kay nagiingon man sa nabasa tanan nga mga tao mga higala. O niya gipamatuod sa dinhi sa ani Martin Luther. Siguro kailasad ang katong mga tao nga nagbasa og mga kasaysayan nakahibaw og kinsa ni si Martin Luther. Ang pamatuod niya siya iyang pahayag sa The Shorter Catechism sa niadtong 1834. Matod pa ni Martin Luther ingon siya din sa katesismo
Question: Are we under obligation to keep the moral law? Answer: Yes, because it is founded on the nature of God and cannot be changed. Ang pamatod niya na ilalong bata sa obligasyon sa pagbantay sa napulo kasugo, tubag, igon sa dinhi. Yes, because it is founded on the nature of God and cannot be changed. Tungod kay gitukod kini higala base sa kinaya sa Dios og dili kini mausab. Kinaiya sa Dios og di mausab kay ang Dios sab di mausab. So eksakto po siya ni pagkapahayag niya. Iyan ning pamatod di ni SDA si Martin Luther. So muni gipamatod niya unya diri sa Presbyterian mga higala sa ila pong libro nga Confession of Faith sa page 33 and 43 to 45. The moral law is of universal and perpetual obligation. Okay, ang pamatod ni ngang napulo kasugo universal. Universal gani tibok kalibutan na. Dili kay sa mga Hudyo lang. Muna pamatod sa Presbyterian. Universal na. O niya, perpetual obligation na to. Nagpasabot nga ato ng obligation higala ang pagbantay sa napulo kasugo sa Ginoo. So matinaw kay ang pamatod dinhi. O niari ka sa pamatuod sa baptist mga higala. Sa usa ka pamatuod nga ato makita sa The Baptist Catechism sa page 9, mo ni ato mabasa o niya sa tract number 64 sa page 6. By disowning the law mean utterly subvert the gospel. Ang dili pag-angkon kuno nining mga sugos Ginoo, ang tao nagpadayag nga iyang giguba ang maayong balita kay nining subvert mga higala, overthrow or ruin, atong gisalikway, atong giguba. So ang pamatuod ang dili pag-angkon sa sugo, ang tao nagsugid nga iyang giguba ang maayong balita. Uy, wa na din may balita ng mga tao nga nagwali-wali o niya wanay sugo. Kay mo man kundi nato daw ang kunon ang balaod, matod pa sa Baptist, gipadayag nato nga atong giguba ang maayong balita. Aniya gipamatod pag dinhi, whereas the moral law summarily comprehended. Ang tubag dinhi, the moral law is summarily comprehended in the Ten Commandments. The preface of the Ten Commandments teacheth us that because God is the Lord and our God and Redeemer, therefore we are bound to keep all His commandments. Ipamatod ha? We are bound to keep all His commandments. To keep all His commandments. Tanang mga sugos, ginamuni pamatuod sa The Baptist Catechism sa page 9 mga higala. Sumatinaw kay pagpagmatuod sa mga scholar kung unsa ang napulo kasugo. Obligation, moral obligation na to ang pagbantay ni gisaysa ito ni Brother John kaganiha. Og tagsa-tagsa ang unod sa napulo kasugo nga wala gi usa diha nga dili maayo. Pulos na maayo ang napulo kasugo. Nagtudlo na sa pagpugong sa pagbuhat og daotan higala. Muna'y sugos Ginoo, di ka magbaton og Dios-Dios. Number 2, dili ka magsimba sa mga Dios-Dios. Number 3, di magpasipalas ngalan sa Dios. Bantayan igpapahulay, tumahod kas ginikanan, di magpatay, di manapaw, di mangawat, di mamakak, dili maibog. Pulos nagpugong sa tao higala sa pagbuhat og dili maayo. So nagpasabot na nga kung atong gisugo ang taong wa nang napulo kasugo,
di natabutuman ana atong gitudluan ang tao sa pagkaway batasan, atong gitudluan ang tao sa pagguba sa maayong balita mga higala. Sa muna nga ang Ten Commandments ato ng moral obligation o niya matumang muna nga ang Ginoo nagpahayag siya sa Juan 14:15 nga matod pa niya, kung nahagugma kamo kanako inyong pagatumanon ang ako mga sugo. Ato sa ning basaon ni Gala ang atong nakita sa screen karon. Okay, ato ning tanaw niya si Ima Bayonon. Good evening sa inyo ha, Brother Libby, Brother John, Pastor Tirana. God bless you more. Okay, salamat no. Niya pa itong tanawon ng mensahe. Okay. Ato rin tanawon. Althea Kulyamat Insinso, mayong gabi, Brother John, Kuya Libby, nagtanaw mi karon sa live Aris Bilyaba. Ato rin nabasa kaniha. Niya sad si Atham Alikit. Yes sir, happy midweek sa inyong tanan. Okay no. Sa dili pahingpit tapuson atong tulaman higala niya ang atong theme song. Patik sa kasing-kasing ug hunahuna sa tao ang mga pulong nimo nga ilang ginapatalinghogan. Ikaw Ginoo magagiya kanila sa hustong paghangop ug pagsabot sa kamatuoran. Panalangini silang tanan nga ang imong pulong nga ilang ipamatian may gahom kini sa paghatag kausaban ug kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Sa pinasahi nagampo minimo nga kung duna may mga tao karon nga naminaw nga naa sa ilang puloy-anan. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maing balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.